Hi guys! Sa Ijin Bisaya kami. Hello. Hi guys, good morning. I'm back. Hey Sipi. Hi, come back. Come back na mi. Hi guys, nakasiyan akong papi. Nakasiyan akong papi. Hanakay na. I'm back guys. Mag-impyo ko sa tindahan guys kay ikaw kaayo abog ba nya nagkumpra po ko ganina sa amount nga 10,000 ubay na sa siguro to sagaran man guys ato kay mga soft drinks, beer, mga kulapo, tanduay, gamay ra grocery ato. Please watch bani ko guys. Manghinlo ko ron guys kay grabe kayo ang buutan ba ni atak pag ayos sa tindahan maskin ko sa napkin guys gikot-kot ni ba na ako nang gilabay itong kuan kutukan pati ako mga tuyo suka pirming nabuslot pirming gabuslot ba abot na yung ilagaa oy grabe man kayo hinati man kayo magkuan magbusot sa akong mga tinda kung karon guys manghinlo ko sige man ta panghinlo guys pero naajud sila naa sila aning kisami gani si babaw naa sila diri nagtago ay mong nagpalit gi ko ato og ana ganing pandikit karong dikit na sila Ano kay pawasan ha ibutang ang ubang mga tindi para di makut-kut kita kaining naatay binuhin kuan guys plano gani ko nga ako gani pangutangag hilo gani nang rakyumin gani guys ano ikuan hilo pero mahadlok lang ko kay napugod iro gani diri kasi niyang makakaon ba simbako guys dugay di ko nawa guys kay kikan ko nasakit taon ko ang una anak guys yung sapot ang ako ang kilid ikan dalang ulitan kay soft drinks mauna namang gukoy sakit guys sa kuan aning sakit sa bato hindi ako pwede manginom mga soft drinks mga parat basta daghang bawal guys niya kaning ang sakit sa hong kidney yung kuan po siya anak high blood na sad ko nag maintenance ko guys ano lagi kong litan ka ita guys nambuksad ba mga na high blood kaya tagan mo nang kong maintenance sa doktor namag dito guys dan ko na sakit gilantan ko mga pilatong adlaw pagka mo sila na kisipon nasunod na po sa sipon ubo pero guys di ni COVID ha wako gi COVID simbak ko lang palayo wako gi COVID na ako na lang gyud kay ano usab-usab gig panahon nang init kaayo nyam kay tuguan grabe sakpan hantod pag karon guys napakoy ubong gi tago nya kuan guys di pa ko totally okay pero at least kabalik ko sa tindahan di ba ko ako sagana mo bantay tagsara ko bantay kay mo lagi ko manindang magsige tagtikaw ka di ba so ganina guys naman para ko ra usa ako ra mati pa deliver mga nasa mga 1,000 sa guys ug kahapon guys nakatigom na jud guys ako yung nalukat akong kwintas ako mangod ng giprinda guys kay nagipit lagi ko atong mga aging buwan nakatigom na ko guys na
lukat na nako. Sa ginan siya sa tindahan. Ang gilukat sang kwintas guys. Nya ang sobra sa hongkuan kumpara para na mabalik sa tindahan ay kay murag na upaw naman eh. Upaw naman eh guys oh. Ano sudri dapita. Upaw naman eh guys. Bang gamay ra kay sud ng tindahan. Maupaw pa jud. So, balik ka guys ninyo. Bugas ko nga. Hi guys. Naabot na akong grocery. Ay, kita ko guys, listahan guys. Oh. Kung ano siya guys, 9,913. Ubay-ubay man sa food guys. So, nag-display ko guys, hinay-hinay. Kung pang display na, sugod. Pares carton oh. Carton. Mas napako dari. Nahinay lang tag display guys. Naadjik hindi sa kanang Max bang wag siya sud as in pero nakakuan siya naka-sell pero wag siya sud factory defect na guys factory pero may kung makasugat yung anak guys ba nga ay sud display sa taginay kaning ang tinda guys kay mga 2% ramang gud akong ikuan ani patong kay dool naman sad niya kuan man wa may delivery fee libre naman ang kuan paghatod depende ra na nimo guys kung imong hatagan og tip ang kanang maghatod gani yung mga delivery boy narani mo kung mo silang hatagan pero ako guys tagsara kay kumuhatag kuripot kayo may nalang po nang akong hatag guys akong matigong sud na ba ang panahon na na may protein wa ordinary ra Kuan ka ng pumpkin. si pumpkin kalabasa wa ko'y kalabasa pay tagbatag pumpkin ang gugo ng pragkuan ganoon guys kanang mga utanon pas ako ganahin magtindag mga utanon mga lamas ra as gawas okay. Pero utanon tagsara man kaayo good doon lang mo sa merkado diri kay sila makakumpra sila makakumpra guys
palingaw rin sa mga batang mapalit. Palingaw-lingaw. Tama na. Ay, this is udan. Hindi na nakit ano ni. Inaudun mo sa lista. Mauling ruan. Ruan na guni. Hi guys! Nahuman ako pan-display guys. Dugay-dugay pod ko nahuman. Okay. Ako ra isa na display. Nakakamay patanawon guys ang suot sa akong tindahan. Gamay lang hanggang napuno. Ano nga tubangan guys? Ang mga chicherya na guys. Pangsabit yung anak na ako pagsabit. Padari guys. Napo yung mga pan. Dayon. Dari nga side. Yung mga tissue na po akong baboy guys. Nadihan ako mga ipon challenge. So guys. Dari sa ibabaw. Guys, sa ako mga kape nasa diri nga side ako mga kape uban. Dayon nadihaguban ako mga soft drinks napo beer napo na diri ang mga lapad mga kulapo ampay sa mga tigul-its. Napadala ko mga sardinas, beefloaf, mga carne norte, mga condensed. Tapos kanang mga Tupperware guys, mga sudlanan sa akong pansit kanton ug mga noodles. Ug kana pong isa ka side nga tupper. Sudlanan ako sa mantika, kinahanglan gyud ako isulod. Tupper guys kay ang mga buutan. Grabe kaayo. Yeah. Mga kuan ako guys, mga magic, mga sukang gagmay. Tapos, ang soft drinks na des ubos. Telepod nga side guys kay na ang mga suka na ako din ha. Mga ramen, na po ng mga sabon, ada depita. Tapos na diha ang bugas. Bugas na siya guys. Duha ka klase kong bugas guys. Kaning Christine rice o kaning ang sud ni ani guys kay kamyan ni siya guys ang sud ani. Tapos kani siya bahog ni sa baboy bullard nga anak guys. So maura ni sa tindahan. Tapos daari guys na diri ang mga Chucky, Yakult, Sito. So guys, maasa to sa karon. Please kung tanaw sa una kong mga video o please kung subscribe sa akong YouTube channel Shaijin Bisaya. Salamat guys. Thank you for watching. Bye.